Pagka-collapse sa usa ka COVID-19 patient sud sa Hopes Dome nakuhaan sa CCTV. Blood clot mugna sa COVID-19 gituhuan sa mga doktor nga hinungdan sa kalit niining kamatayon. Nasayran nga gitabang pakini sa mga nurse sa wa pa makutlui sa iyang kinabuhi. Ania ang report. Sa kuha sa CCTV, sulod sa Hopes Dome pasado alas 8 sa buntag niadtong Biyernes, makita si Ramon Castro, 36 anyos, nga galingkod tapad sa iyang higdaanan. May gikuri-kuri kini, apan pipila ka gutlo, kalit lang nga nahayang. Giswayan pa pagtabang ang biktima sa mga nurse nga naka-PPE, apan nakabsan siya sa kinabuhi. Matod ni Dr. Timothy James Valdivilla, Medical Officer 3 sa Lapu-Lapu City Hospital, nga cardiac arrest ang hinungdan sa kamatayon ni Castro. Wala man na-autopsy ang patient. No, ang among gitanaw nga angle ma'am kay heart attack because of kanang gitawag na mo COVID hypercoagulability syndrome. Ang COVID patients mong good, ang ilang blood dali ra mag-clot. Gitataw ni Mayor Junard Ahong Chan nga walay gitugan si Castro nga aduna siya'y sakit sa kasing-kasing dihang gi-isolate sa Hopes Dome niadtong Marso 13. Wala usab siya gimu sa iyang lawas. The record shows sa kang Ramon Castro III na ang iyang BP signs morning and afternoon kuan gid 130/80, 130/80, 128, 125/80, 126/90. So more or less may kuan gid murag normal ra gid ang iyang BP. Gipasabot ni Dr. Valdivilla nga bisan kun asymptomatic ang usa ka COVID patient apan posibleng makasinati gihapon siya og blood clot. Actually, for Lapu-Lapu, this is the second or third case of the same asymptomatic nga idagan din sa amo ang hospital, ang uban home quarantine kay tungod kay mag-sudden heart attack. Kay kuan mo ang COVID mo, imong dugo mas dali mo clot pa. So ang kanang blood clot mo gitawag mo detach na siya sa imong blood vessel, mo dagan din na siya either to the heart or to the brain. So if to the heart siya mo adto, may mo siyang heart attack. If madto siya sa brain, may mo siyang stroke. Wala pa motubag ang asawa sa OFW dihang gikuhaan og habig sa RTV Balitang Bisda. Sa pikas bahin, gitinguha karon sa Lapu-Lapu City Government nga ma-certify sa DOH-7 ang Hopes Dome isip temporary isolation and monitoring facility. Ipaubos sa rapid test ang nahabiling 25 ka mga COVID patients karong hapon ug posibleng makauli na sila sa ilang panimay ugmang adlaw. Human niini, temporaryong takupan ng Hopes Dome samtang ipatuman ang dugang improvements dinhi. Subay niini gihangop karon sa mayor ang unsa mang ilusad nga investigasyon sa IATF o baka sa DOH aron usab sa paghatag og katin-awan ngadto sa pamilya kung unsa man gayud ang aktwal nga nahitabo. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisda.